So akong watermelon, ako ni silang gitanom about 2 weeks ago. Gitakluban din ako o gibutangan din ako og black plastic. Nubo na sila. There. Watermelon ni siya. Taas na siya kaayo pa ingon dito. Itong i-focus na sobrahan. Wala siya. So manang akong watermelon. Dako na. There you go. So uban wala na nasapon sa plastic. Kaya nahurot akong plastic. Nasad ko magpalit sa tagko na sila. Yep. So that here's my watermelon. Ang mga birds, grabing kanta nila eh. It's a nice morning. Tagko kayong among mga kahoy. Ang barn sa among silingan nga ilang gahimuong nga palasyo. Wala siya o barn. Siya kay maklaro kay the old barn. Yeah. Watermelon. Kung ano siya nga klase? Moon and Star. Siya nga klase. Abutri. May uban walay plastic. Nahurot na akong plastic. From seeds to baby plant. Nauna ko kung okra be. Kung okra diri. Yay! Tubo na yung taon akong okra. Ato. Ayan. Naada. Ano uya oy. Hindi pa na lang ko nitubo siya. Pero okra. Dunganin akong tanom sila sa watermelon, okra, butternut, and dungan po ni sila sa there's more flowers here. Sa akong mga green beans, string beans, cucumber, butternut. There's more flowers on this side of my garden. There. Flowers. Pareho ra ni sila atong dito sa pikas.
pretty. Mamalik na sila kada tuig. Pretty flowers. Ang mga ibon, ang mga birds, sige pong panganta-kanta. Flowers. Uy, kaloy aning buttercup. Lain man. Already. Daghang bulak sa black berry. The berries. Pero di ko ganahan anig kaon kay daghan kay kan kay siyag mga liso. Nara oh. Black berries siya. Niya diri sa among solar. Amo ning gitanom niya. Di na ko ganahan kay daghan kay siyag liso. Ka hayag ba sa adlaw? Diri be? Ara oh. Hilaw pa siya pero ingana siya. Black berries. Okay. Susunod na pod nga video ako ang update na ako mo sa akong butternut patch nga akong gikuberan last time. Alright? Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Ug ang amping sa kanunay manghinaot ta nga permit himsog ang atong lawas. Okay.